Hello guys, maayong udto sa tanan. Niining mga milabay na mga adlaw, simana, may mga nag-viral na mga videos na gipost sa mga individual. May tungod sa ilahang gihimo nga eksperimento nga mao ang pagluto sa pipila ka mga sudanunon diya sa ilahang panimalay pinaagi lamang sa kainit sa adlaw. So gisulayan nila o atong nakita, siguro nakakita pod mo, nga naluto gid siya. Sabi na gitong itlog o napagani ko yung nakita nga pork nga nag-dark gid siya. Usa ka indication nga init gyud ang mao nga kawali. Pero sa pikas nga bahin, samtang gabasa ko sa ilahang comment section, may mga nabasa ko dito na mga certain people nga medyo nagduha-duha sila kung maluto bagyod ang maong mga sudanunon pinaagi lang sa adlaw. Gani ang uban niingon nga basin og giinit daan ang maong kawali, maong pagbutang sa mantika, init gyud siya og dali ra makaluto sa maong lutuonon nila. So nagunahuna ko nga basin pod bitaw no nga giinit daan. So dunay mga posibilidad to giwa man gud nato makita ang proseso. Wala nato makita nga gi-prepare ang maong kawali. Ang ato lang nakita is gibutangan og mantika nya gibutangan dayon sa ilahang lutuonon. So karon ato kini nga sulayan kung tinuod bagyod ning ilahang gipakita sa tua nga makaluto kuno daw ang kainit sa adlaw. Ang heat index karon diri sa Davao naa sa 44. So init jud kaayo. I-post kanina sa Bumbo Radio Davao. Niabot gyud siya sa 44. Karon is April 24, 2024. So kini nga atong himuon karon, akong ipakita sa inyo ang proseso. Kining kawali ato aning hugasan sa kining tubig nga adre sa kabo. So ipakita na ko sa inyo dili gid siya init ning kawali, bugnaw gid siya. Naay mantika ug naapoy itlog. Ug kanang isa is chorizo na. So kanang duha atong lutuon. Unya akong ipakita sa inyo kung makaluto ba gid siya pinaagi sa kainit sa adlaw. So siguro atong hulaton ang taas na minutos una maluto ni siya kay hulaton gyud nato kung makaluto ba gyud ning kainit sa adlaw. Kay ang 44 nga kainiton naa na gyud sa danger or extreme nga kainit na gyud na siya. So ato ang sulayan kung makaluto ba gyud ng inana kainit nga adlaw. So ang atong time karon is naa sa alas 12:01 o alas 12. So mga atong oras ron. So ato sang i-post kadali niya atong i-plaster atong camera kay para makita ninyo. Karon kay plaster naman atong camera atong sugdan. Ang atong time is alas 12:03 o 2. Alas 12:02. So muna atong time karon, sugdan nato. So mo ni usa ka prueba nga bugnaw atong kawali kaya ako manggigunitan. Unya butangan nato tubig kung maaso pa. Dili nato hugasan og maayo kay limpyo naman daan. So dili siya itit. Bugnaw siya. Dili atong i-plaster diri sa kainit sa adlaw. Yan. Unya atong mantika nya mo ni atong lutuon karon. Chorizo o itlog. Atong putlandaan o kuan silupin para dali atong pag-open niya.
Itong paabuton, siguro atong oras karon is ana sa mga alas 12:05. So atong hulaton hantod ta alas 12:15. Alas 12:15 niya atong testingan kung pwede na ba siya butangan og mantika. While ga paabot ta, mga pita kay laay man kayo magulat god nga dugay kayo. So mga pita, ani man yung mga Pinoy nga sa pagkong init kayo mao'y ting pangapi. Ako naanad ako na mga pi, bisan init kayo ang panahon. Kay mao ra magini ang sagad dato na kana bitang lingaw pangpalipas sa oras. So ano atong himuon ron magpalipas ta sa pila ka minutos pinaagi sa pagpangapi. Lamig gyud pangapi bisag init no. So istorya sa ta samtang gapaabot ta kung kanus agid di siya pwede butangan og mantika. Sa tinuod lang, init magid kay ang panahon. Labi na gid sa ubang parte sa Pilipinas. Labi na gid dito sa Tugigaraw, Leyte, ah, Pampanga, wala ko masayo, pinabihan ko kainit dito Diri sa Mindanao, ang pinakainit gid siguro nga lugar is usually na Zamboanga, Cotabato, ug karon na adlaw init po diri sa Davao. Gani pila na kaadlaw nga kasi dati may gilabihan kainit diri Maabot gyud sa karon, abot gyud siya sa 44. Pinaka latest na post nga akong nabasa na nakita nako sa Bombo Radio nga naagid sa 44 Celsius ang kainit diri sa Davao, ang heat index diri sa Davao. Kung atong hunahunahon, ilabihan jud ka makaluluoy ang mga tao nga ang ilang trabaho magbulat sa init. Labi na ning ato ang mga construction workers, luoy kayo nga hunahunahon kabalagtungon. Ay nana gyud ang kinabuhi. Init kayo, kinahanglan nimong mag-antos kay para mabuhi ka. O ang ato ang mga farmers, wala sila choice kung sa bagay, kung init jud kayo pwede man pud sila mo pasilong kay ilahamang luna god. Pero kung nagahurnal ka, wala kay choice kundi magpabulad jud ka sa init. Magpahulay lang ka sa panahon sa ting pahulay. Sama sa paniudto, big time, niya, antos ka sa gamay ng sweldo. Niya, karon nga El Nino, kahit po siguro, walay ka pahurnal, kaya may income ro ng uma. Kay, kasagaran siguro sa mga tanong karon murag na apektuhan gyud sa kainit sa adlaw. Ato ang mga nanagat, antos po sila sa kainit sa pagpanagat. Although pwede magud sila musawon para mabugnawan sila, pero bisan na init gyapon. Makaingon ta nga makahatagit og kalisod, dugang kalisod og kapait sa mga tao. Niini nga El Nino nga ato na sinatian. Pero sa pikas bahin, murag naapoy purpose ang Ginoo sa tanan. Kaya di man nato pwede questionan gud ang Ginoo kung nganong gitugutan niya kini nga mahitabo. Di nato pwede questionan ang Ginoo niya anak kay nasayod ang Ginoo sa iyang gihimo. Nahibalo siya nga ang tanan nga iyang gihimo is for the good of His people. Para gid sa kaayuhan sa iyang mga katawo. Siguro di lang gid nato masabtan, siguro daghan ka nato di makasabot. It is because kay kulang ang knowledge kabahin sa Ginoo. So, ang atong oras, alas 11, alas 12, 10. So, wala tulad kita kadali pag yun, kay para init kita tayo. Sa mas akong gingon, doon ay purpose ang tanan. So, bitaw atong naitabo nga pandemya, itong 2019, pila ka tuig to na itong inantos
sa pandemya, kahadlok atong gibati, kalisa, ha? Niya, uban adto is walay mga trabaho. Kasagaran na to, labi na itong lockdown na yun. May mga trabaho, yang uban kay nibati o depression tungkol sa mga panghitabo. Pero, nabayang hinahitabo ato nga nakaayo sa tao. Unang-una, medyo na-relax ang imong lawas at kung panahon na, labi na panahon sa lockdown. Kaya nakapahulay man ka, wala kay trabaho. Kanya, ikaduha, kung ang sa nag-lockdown, medyo ano tayo gikaon, natay maluto. Kaya napatay kwarta kay during sa lockdown, ha, provided man sa gobyerno ang ato ang mga daily needs nato, labi na atong pagkaon. Kay kanunay man tong ration, kami, murag every week siguro to, naka-ration mi. Itong during lockdown, kunya, nasa gihatag nga kwarta para sa katong nawadaan sa trabaho or napiktuhan sa pandemic. So mura tag pensyonado atong panahon na. Walay trabaho sa gobyerno kay of course ang nagtrabaho magud sa gobyerno ato continue ang ilahang sweldo. Pero katong mga nagtrabaho sa mga pribado na kumpanya, nagbilibig laborer nato, totally pag lockdown, undang pod ang ilang trabaho o undang pod ang ilang sweldo. Kay kung wa kay trabaho, wa kay sweldo. Pero sama song gingon, naapoy positive nga nahitabo during pandemic kay nakapahulay ang mga lawas gikan sa kahago, sa kakapoy. Unya wala ka nagutban kay na may rasyon. Trabaho sa tanan, mura ka pensyonado kay naay financial assistance na to ang gobyerno na ay lokal o nasyonal na naghatag sa ato. Kung ako masayo. So, napagay tayo extra money. So, ang uban siguro ato nakatigong-tigong. O labaw sa tanan na nahitabo nato during pandemic ang positibo nga nahitabo sa tuwa during pandemic. Although mga churches ato labi na gitong totally lockdown gyud na bisan ang mga kasimbahanan bawalan na magpahigayon sa ilahang Sunday worship, Sunday service. Pero ang matag individual adto tungod sa kahadlok sa pandemic, murag mas ni duol sa Ginoo. Kay uban na to, ano man gyud choice kung dili magpakita pang ragid sa Ginoo. So muna yung mga lindot na tabo during pandemic. So nasubra na ko ang atong oras na sa alas 12:16. Alas 12:16. So butangan nato og mantika. Sigurado init. Oh, init na pero init na. Yan. Taon na tapos na to. Kahit pag init naman ang di na nimo magunitan na lugay kay init na gisaw. Pero bulaton pag nato siya nga muinit pag kaayo. So medyo ang nalandungan ko, wala kay ko na kay init pag kaayo gud kung diha ko mo lingkod sa init kayo. So dili lang sa ko palandong antus-antusan lang sa ninyo kung nga to ang video is medyo dark. Ang uban karon isip og lain ng mga alternatibo para padayon ang kinabuhi. Ang mga ilig sa social media na sila ginahimo na maagi para mga kwarta pod bisan taliwala sa kain sa panahon. Like for example, atong mga content creator ng mga tinatawag nato ng mga sikat ang ilahang mga YouTube, sikat ang ilahang social media. Natin na ang mga nagahatag na og income sa ilahan. Habang sa ila kay gina-vlog man nila ning init sa panahon. Labi na ng mga sa mga beach karon, sa mga paliguanan bitaw, mga suluyanan. Kanya atong mga nag-post sa social media nga nagluto og mga pan ato siguro mga sikat to sila ng mga content creator. Kita ani susunod na tani kung sa akong nakita na mga sikat tungkol na nagagana to ang
followers nato. Kay nato ang mga videos, nato ang content man gud is more about sa mga buluhaton sa simbahan. Atong ginapost ang preaching o ang mga pag-awit during sa panimbahon. So muna dili kayo maka-gain og daghan ng mga followers kay pinakon ang mga tao karon is ang ilahang gusto na tan-awon is mga pangpakatawa, mga ah, mga pangpawala sa mga kalaay. Minana ba? O kasagaran nagahatag ana sa ila sa mga kanang mga content bitaw nga dili seryoso, mga comedy bitaw nga inaana. Pero kita kay naaman ta sa ministry so ato apod na gina-post ang may kalabutan pod sa ministry. Dili man tanan gyud gusto pod ana kay ambot bitaw ibulong pod ko. Pag ang mga post bitaw sa social media kay about Jesus, about sa pag-alagad sa Ginoo, dili gid sa inaana ka kana bitang maka-gain og mga subscribers or followers, mga viewers. Pero kung kabuang gani, daghang kay malan-aw. Ha? So, sige lang. Ang importante padayon ta sa ato ang content nato. Halag dili ni kabuang. Sa akin ang post nato dili kabuang kay para malipay ang Ginoo. Init gid siya, oh. Init. Usually, mo aso man gyud na siya. Pag init na gyud ang matika. Napaday lain ay tabo during pandemic. During pandemic, grabe ang pag-boom ato sa social media. Daghan kaayong mga nitungha na mga YouTuber, mga content creator, o klase-klase ng mga content ang ilahang naunang during sa pandemic. Grabe ang pag-boom ato sa social media. Grabe ang pagdaghan sa content creator, mga YouTuber, mga usapat mga vlogger, yung daghana. Unya ang mga about po sa ministry adto nga panahon napoy ni boom adto nga mga mga adunay YouTube channel pero ang ilang gina-post nila is about yapon sa ministry. So, ni-boom sila during pandemic. Kay sama sa gingon, nagtumagong pandemic, daghan po ng mga tao adto mas niduol sa Ginoo. Nya kay wala may simba, wala may buluhaton, sumotong dito sa social media, mangita o mga videos na nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, maka-worship sila sa Ginoo. So naay ah, mga godly na mga YouTube channel o Facebook page or profile na nag-boom during pandemic. Ang atong time is alas 12:25. So, alas 12:25. Murag kanina raman ta nagpaabot no, kanina ra pud ko naghulat. Akong kape bugnaw-bugnaw na gani. Itong ibulan og kape para minute pa siya. Hmm. Dito gid kay nana kainit. Lahi ra gitong giinit gid sa kalan, kay init gid siya. Pero anyway, eksperimento ra man ni ato. So, just minutos na nagpaabot. Nagpaabot tayo tag laing pila ka minutos para ilutuon nato ang itlog ug ang chorizo. So, magpaabot ta hantod alas 12:30. Alas 12:30 atong hulaton. Doon na nalay 2 minutos para alas 12:30. Nya, kumana ni ato ang utang ng itlog.
Lami man day magkape init no. Diri sa silingang dapit nga mong gipuy-an may construction diri may nagtukod og balay. So dugay-dugay na magid ko nagsiglantaw sa ilaha. Murag luoy gid lang ang sitwasyon, luoy lang kahimtang tungod kay bagay sila'y mahimo kung dili mag-antos sa kainsan lang. Kay kung dili ka mag-antos sa kainsan lang, medyo kay trabaho. Pero ang tao, di ta mo kaon. Kaon man ta. Tapos tay pamilya. So wala nga mag-antos yun ta. Pero okay na lang inana na bahalag kapoy ang trabaho, bahalag kanang init kayong panahon, importante na akay trabaho, natay trabaho. Unya, kanang kapanghambog nato bitaw, nabisan po, naalang ta sa labor nga trabaho, natad sa construction, unsa man nga trabaho nga bulat ka sa init. At least, kada bitang marangal na trabaho, maayong na trabaho. Atay trabaho nga pili nato panghambog. Kaysa ang atong oras alas 12:30. Alas 12:30 na. So ibutang na to atong unahon ng itlog. Pag di ni maluto, asmo ko. Kay kumani akong sudan. Patay. Bro, di jud ko ka paniud tuan ni ron. Wala nang maluto. Init naman pa siya. 30 minutos kang nagpaabot. 15 minutos atong gipainit ang alaha. Unya butangan nato mantika, gipaabot na pud nato, gihulat na pud nato antud sa 15 minutos para mo init ang mantika. Wala man siya man maluto. Pakita na ko sa inyo ha kung naluto pud siya o wala. Sandali na. Patag tapo kay init-init ba ya? Oh, wala gyud oh. Wala gyud ba? Atong hulaton kung maluto bigid siya, abri bulat sa init. Atong ibutan na ako niya. Ibutang nato ni para pasig kini di ay maluto. Wa gyud bisan aso naman lang unta. Pero init na biya siya, oh. Pero magulitan na siya. Unlike, di lagi pareha ng sa karahan, sa kalan ni mo lutuon. Wala, murag di ta kapaniod to, ano? Sige daw. Paabuton na to, hantod, alas 12:50, itong wala pa. Kung maluto, bigit siya. Atong oras kay alas 12:34. So, ulaton na to siya, hantod alas 12:50. Kung maluto, bigit siya. Ato lang pasagdan diya sa karahay. Kung maluto, bigit siya sulod sa pila ka minutos. So, kung di man maluto, pag-abot sa, maluto man siya o dili, pag-abot sa alas 12:50, atong kuhaon, maluto man siya o dili. Ato naman gud gisulayan ni siya kung tinuod ba gyud ng ato nakita na mga videos online na murag gyud sila nagluto gyud sa kana bitong kalan kay aso-aso gud ang mantika niya pagbutang sa itlog, aso-aso pagbutang sa katong pork,
Sugid siya. Kaya ang pork na ilang gibutang ni itom. Kanang murag ano gid siya, dark gid siya nga usa ka timailhan na init jud ang mantika ug ang karahay. Abot ba usa ka init ka itong ilahang lugar nga asa nagluto sila? Basi abot to 50 siguro. Kay karon is 44 man ang kainit karon ang heat index diri sa Davao. Nya extreme na gud na siya, danger. Pula na siya, pula. Pula tong tan-aw na sa kuan, pula na siya pasabot, danger. Pero wala man siya maka-apekto. Wala gani bisan gamay oh, bisan gamay lang unta nga, di ba pag magluto kag itlog, puti man na siya. Bisan na unta gamay nga puti sa kilid, sa palibot bitaw niya. Gamay lang unta nga puti. Pero wala gyud. Sa atong bulaton hantod sa alas 12:50. Dili gyud tanan di ay naka-post sa social media atong tuuhan kay tama siguro tong mga nakita nako nga mga nabasa nako na mga pipila ka mga individual nga nag-comment dito sa video nga ako nakita nga nagluto siya og itlog, nagluto siya og pork, naluto gid siya. So tama siguro tong ilahang mga pagduda na kadtong kawali katong karahay nga ilang gigamit giinit og maayo na gipakita sa tao nga kuno gibulad niya sa init di pagka man gibutangan og mantika basin tama sila nagiinit dito sa daan kay pila na gud ta ka minutos diri sa gawas no init man gid siya oh init gid siya pila na ta ka minutos diri sa gawas na ato ang gi testingan kung tinuod na itong nakita nato na video pero wala bang gid oh. So dili gid ay tanan nga mga videos na ato nakita sa social media atong tuuhan nga tinuod kay posible ang uban ana gihimo lang nga ipakita lang or gihimo na siya aron sa pag-gain og daghan ng mga views and followers or subscribers. So, ipod maayo no? Kung inana kay mura magutag gi murag kita ra gyud gibinuangan. Binuangan ta sa kwan. Okay ra tong mga video sa kabulutan nga binuang yun. Kaya di na ta makaingon binuangan ta kay binuang gid ko siya. Ug ilabi na gid tong mga videos sa mga inspirational video, di gid na siya mga binuang kay inspirational videos man mga kita nato ng mga teaching, mga preaching, mga encouragement. Pero kanang video nga parehaan ning nani nakita nato nya gi binuangan ng data, murag di gid maayo. Ha? Kay totoo na gyud ko nga iinit daan tong ilahang karahay. Una nila gipakita diya sa video, una nila gibidyohan. Dapat gipakita nila tong proseso nga gigunitan nila ang karahay nga ibulad sa init, gibasa og tubig. Para baluan nato nga bugnaw gid siya. Nya gipakita nila kung naluto pa gyud. So pila ka mga 40 na ta, 41. So 9 min siyam na lang ka minutos. Atong ako nakita nga video, pagbutang nila mantika, wala na nila gipakita kung pila to ka minutos nila gipaabot. Pero pagbutang nila sa ilang mantika, ibutang dahil nila ilang kuan, kasudayan, ni asugid na mantika, ibutang dahil nila ilang giluto nga itlog. Itong ilang pork. Grabe mang inita. Grabe mang pagka luto piti-piti pag ganitong pork nga ilang giluto. Imagine mo kung
Kung di ni siya maluto, 20 minutos nang magpaabot, hindi siya maluto. Di na mo kinahanglan og taas pa nga oras para ibulad nimo ni siya para lang gid maluto. Kay sa lang naka indication na dili gyud inana kadali makaluto ang kainit sa adlaw. Kay kung tinuod to nga nilang ipakita nga pagbutang nila sa itlog naluto dayon, ang ilang ibutang nga pork naluto dayon. Delikado sa mga tao ay kay for example, construction worker paulay lang sa udto. Sabi na sugod pa lang ka sa kanang pagtukod sa usa ka building, wala gyoy atok. Ya ibulat ka dira agikan alas 8 sa buntag hangtod alas 12. Tapos mupahulay ka alas 12 hangtod alauna, balik na pud kag alauna hangtod alas 3 o alas 4. Unya init kang adlaw nga makaluto og itlog nga og makaluto og pork. Patay ang tao kung inana gyud ka init. Kay pila ka oras kang ibulad sa init? 7 hours. 8 hours dapat pero kay mapahulay man kag isa ka oras. So 7 hours kang ibulad sa init. Di ka ka maluto pareha tong pork or pareha sa itlog. Kay katong pork ug itlog ra kita, ay man gyud pagkaluto gyud. Niya sila lang to ka minuto siguro to ilang video nga ipakita nga ibulad sa init. Samot nag 7 ka oras kang ibulad sa init. Pagod ang resulta. Mapagod jud ka. Doon na lang gamay nga resulta sa ato ang gitistingan nga itlog. Ni puti na Puti na ang gigit. Pero di gid katuuhan pila ka minutos hindi mo ibutang na maluto na yun siya. Kay kini alas 12:30 na to gibutang ang itlog. So 15 minutos inana pa lang ang resulta. Dali naman lutuon ang itlog. Labaw nag pork may ibutang diha, di gid na maapektuhan siguro. Nanawa ang ibutang nako na chorizo. Ato kayo kung nabay asok. Wala gid oh. Wala gid. Wala gid. So sama sa akong ganina, maluto man siya o dili, tama na gid siya sa alas 12:50. Mas gid kay na siya nga period o time o minutes nga atong tan-awon ato ang susingon kung makaluto ba gid ang init. Duna na lang tay 3 minutos para alas 12:50. Pag abot og alas 12:50, eksakto 20 minutos na atong gihulat para maluto ang itlog o kanang chorizo. Pero bisag malasado, sobra ra pud siya ka malasado kay kung magluto tag malasado nga itlog, maluto gid ang tibuok puti niya ang yellow kana higit kaayo sa maluto. Pero inani, di ko man ni malasado gyud kay patong gid isa kanang kun pa wala pa din siya natibuok. Ang puti na siya, indication na sugod na sa kaluto. Kamay. Siguro, ang ibulad na yung hantod hapon, kasi posible siguro maluto ni siya. Pero, eksperimento ra magud ato Eksperimento ra magud ato Ginasusi ra magud nato, ginasuta nato. Kung tama ba ang pagduda sa mga commentators na ato ang nabasahan diha sa video nga atong nakita nga nagluto sa itlog o pork diha sa social media. Murag, paumanay naman gyud.
murag tama gyud ang pagduda sa pipila ka mga commentators sa mao nga video nga giinit daan ang ilahang karahay. Giinit daan ang ilang karahay. Kay ilabihan man gyud sa kainit. Kay sa ako nang gikaingon kung inaadto sa kainit, niya tibuok adlaw ka na magbulag sa init. Sigurado luto gyud ang labas nimo. Kay luto kung itlog o pork pipila lang ka minutos. Unsa pa kaha kung isa ka kaadlaw gibulag diya sa init. Pito ka oras kang gibulag diya sa init. Luto jud ka. So mao na nga sa ako nang gikaingon, dili ay tanan video atong nakita diya sa social media atong tuuhan kay ang uban ana minsan lang og tricks or pagkastorya gilimbungan lang ta kay para lang gyud na maka-gain og daghan ng mga followers, subscribers, and viewers. So ang atong oras eksakto alas 12:50. Alas 12:50. So ato nang kuwaon kay for experiment naman nato para lang pamatukan pinulukot kay ilang ipakita sa video. Pakita sa inyo kung naluto bagid siya. Kay basin ka mo mismo. Okay. So kung atong tan-ahon, ana siya ay medyo puti. Pero magluto-luto bagid siya oh. Oh. Anong palibot niya mo na ang mantika. So pila ka minutos nato siyang gibulan? 20 minutos. So kana lang. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug God bless sa tanan.